hapon kanatong tanan sa tuwa mga suki nga tigpaminaw sa tuwang programa nining station 98.7 Radio Atraca dinhi sa siyudad sa Escalante sa tuwang programa matag Sabado alauna hangtod sa alas 2 kasiguraduhan sa kaluwasan diha kang Kristo Jesus lamang. Kauban nato karon si Brother John, may hapon kanimo Brother John. May hapon sa Brother Minji. Kauban ko nato si Brother GM. May hapon Brother GM. Hapon Brother Minji o sa kanina ko may hapon ng tanan. O sa di ba tama to sa pagtuon sa pulong sa inyo ang ato ang duha ka igsoon sa ilahang awit. Si Jesus nagpakatao naubos dito sa kasunang na iyang natawhan. Siyang ibabakan sa mga dagami na panwala niya tinig sa bayan. Diyang bibiyaan ng langit na makahon, ang pagluwas kanimong kanamo. Diyang gugma nga dilig yun matugnan, dinigi padayag sa atong tanaw. Si Jesus nagpaubos dito sa humanan, ibutang-utangan sa mga katauhan. Siya gipunan sa kilid gidughan, apan niyang gidawang kining tanan. Iyang gibiyaan ng langit nga makahon, aron pagluwas kanimo kanako. Iyang gugma nga dili gyud matugnan, iyang ipadayag sa ato. Nagpakamatay siya alang kanimura, kay di gugma ka niya. Iyang gibiyan ng langit na makahon, aron pagluwas sa nimog kanako. Iyang gugma nga dili gyud matugnan, binigi padayag sa atong tanan. Iyang gibiyaan ng langit nga makahon, aron pagluwas kanimo kanako. Iyang gugma nga dili gyud matugnan, iyang ipadayag sa atong tanan. Iyang gugma nga dili gyud matugnan, binigi padayag sa atong tanan. Amen. Daghang salamat sa matahom nga awit. So nindot kayo ang mensahe sa awit nga naguluhan ubos. So nagpakatao si Ginoong Hesus Kristo ubos pa kaysa sa mga anghel. Natao siya dito sa pasungan
Then dili gyud ingon nga haruhay ang iyang pagpakatao nining kalibutana. Gipili niya ang malisod. Then siya ni anhi dinis kalibutan aron mahimo siyang servant. Dili siya ingon nga ning ani siya sa kalibutan mahimo siyang hari, kundi mahimo siyang servant. Although ang tumong o katuyuan nga unta dawaton siya sa nasod nga Israel para mahimong hari nila, pero kay wa siya dawata, mao kining hinungdan nganong misulod ang panahon sa grasya kay gilansang siya sa cross. Amen. So ato ang programa, Brother John, kasiguraduhan sa kaluwasan diha kang Kristo Jesus lamang. Di ta maglangan ato ang abrihan ang atong mga Biblia diha sa Acts chapter 17 verse 29 to 31. Acts chapter 17 verse 29 to 31. As much then as we are the offspring of God, we ought not to think that the Godhead is like unto gold or silver or stone, graven by art man's device. Verse number 30. And the times of this ignorance God winked at, but now commandeth all men to be everywhere to repent. Amen. 31. Because he hath appointed a day in the which he will judge the world in righteousness by that man whom he hath ordained, whereof he hath given assurance unto all men, in that he hath raised him from the dead. Magampo ta. Labing dalaygo na mga Dios, gamhanan sa tanan, amahan, daghang salamat sa kahaponon, daghang salamat sa proteksyon, daghang salamat sa imong kaayo, labaw sa tanan, amahan, daghang salamat sa kasiguraduhan sa kaluwasan nga among naangkon pinaagi sa pagsalig na mo diha ni Ginoong Hesus Kristo. Nagampo kami nga ikaw magapanalangin bisan pa sa imong pulong, gamita ako ubos nga alagad, dagay kami langit nun nga kaalam ngaron ma-explain Ginoo ang imong mga pulong, mapahayag namo ang imong mga pulong sa kahapsay o katinaw Ginoo pinaagi sa imong mga pulong nga babasa sa balaang kasulatan. Kining tanan among ginampo sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Okay, so ato makitaan dinhi sa buhat chapter number 17, mao kini ang time nga si Apostol Paul ning adto siya dito sa nakaagi siya. Ngadto siya sa Athens. Di nakita niya ang pagka superstitious sa mga tao dito sa Athens nga bisan pa nga nagsimba sila, na sila devotion nga nagsimba sila, ilahat ng Dios ilang gisimba, ug bisan pa sa mga Dios nga wa nila nailhi. Ug gani na sila gibutang diya sa verse number 23, to the unknown God. So lahag yung gibutangan nga bisan pag wa nila nailhi, ilahang gisimba, Brother John. Okay, so ato ang tan-awon ang mga punto, ato ang gibasa dinhi karon, Brother John, dinhi sa Acts chapter 17 verse 29 to 31. O ang ato ang pagatun-an ini nga kahaponon, Brother John, he hath given assurance unto all men. Amen. Gihatagan kita kasiguraduhan. Liyo ko basa sa Cebuano ni mga Bible diya sa verse number 31, Brother John. Acts chapter 17 verse number 31. Tungod kay siya nakatanda na og usa ka adlaw na siya mohukom sa kalibutan diha sa pagkamataron, pinaagi niya ng tao nga kang kinsa siya misugo. Then mahitungod niini siya nakahatag og kasiguruan ngadto sa tanang tawo, diha nga siya nagbanhaw kaniya gikan sa mga patay. Amen. Naghatag og kasiguraduhan ngadto sa tanang tawo. Unsa may gihatag sa Dios nga naghatag siya kasiguraduhan. Ang buktong rason ngano nga natagaan kita sa kasiguraduhan, gihatagan tas kasiguraduhan pinaagi sa pagbanhaw ni Ginoong Hesus Kristo gikan sa mga patay. Amen. Amen. Kay kung
Wa pa siya nabanhaw gikan sa mga patay hangtod karon nagpabilin kita nga mga tawo nga wa gyud tay kasiguraduhan. Wala tay kasiguraduhan pareha ra gyapon nga gi-offer sa mga pundok o relihiyon nga walay kasiguraduhan. Amen. So atong makit-an dinhi nga ang Dios na mismo mo'y nagpamatuod nga siya naghatag kanato og kasiguraduhan pinaagi sa pagbanhaw niya kang Ginoong Hesus Kristo. Nga ang iya diyang gihatag nga si Ginoong Hesus Kristo gihatag niya dinhi sa kalibutan tungod kay nahigugma siya sa mga tao nga naa sa kalibutan aron kining mga tawhana kung mosalig diha ni Ginoong Hesus Kristo dili masugamak ngadto sa kalaglagan nga mao ang impyerno. Amen. So mao na nga ning gihatag niya sa Ginoong Hesus Kristo nga mas ubos pa kaysa mga anghel, Brother John, ang iyang pagpakatao niining kalibutana. Then naganto siya sa cross, namatay siya, gilubong, og nabanhaw siya sa ikatulo ka adlaw, ug mao kana nga sigurado gyud ta nga kung mosalig ta diha ni Ginoong Hesus Kristo, makabaton kita og kasiguraduhan sa atong kaluwasan. Tungod kay atong gisaligan, wala nagpabilin sa mga patay, Brother John. Amen. Amen. Daghan kayo mga pundok, mga relihiyon nga gitukod lamang kini og mga tao, pero kanang mga tawhana nga mo'y tukod sa kanang maong pundok, Brother John, namatay, hangtod karon wala na banhaw. Ang bugtong na banhaw gikan sa mga patay, gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay nga mao'y naghatag og kasiguraduhan kanato nga mga magtutuo diha ni Kristo Jesus nga ang Dios nagbanhaw kaniya gikan sa mga patay. Amen. Imong makat-an diha tungod kay naghatag og kasiguraduhan ang Dios kanato mga tao pinaagi sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus Kristo naa siya'y sugo sa tanang mga tao. Amen. Amen. Verse number 30, ug ang mga panahon niini nga pagka-ignorante, sa una ignorante ta sa pulong sa Dios. Ignorante ta bisan kinsa na lang maoy ato ang simbahon. Bisan kinsa na lang maoy tuuhan. Ignorante ta, wa ta nahibalo sa kamatuoran apan karon kay ang Dios naghatag na kanato og kamatuoran nga napatik sa balaang kasulatan. Wa tay laing saligan para makabaton kita sa kasiguraduhan sa kaluwasan way Ginoong Hesus Kristo. Amen. Ug na siya sugo, Brother JM. Ang sugo sa Dios sa tanang mga tao way gipili. As long as ikaw tawo ka, kaliwat ka sa ni Adam, kaliwat ka ni Adam nga 100% nga tao ka, di ka humanoid, kundi tao ka 100%, ikaw usa sa gisultian sa Dios nga maghinulsol. Amen. Magrepent. Matod pa diha sa verse number 30, og ang mga panahon niini pagka-ignorante gipasagdan sa Dios. Apan karon imong makitan dinhi, apan karon bot pasabot wala na ta pasagdi sa Dios. Amen. Amen. Wala na pasagdi nga ang tao mahimong ignorante. Tungod kay gihatag na niya ang kamatuoran way lain si Ginoong Hesus Kristo. Matod pa ni Ginoong Hesus Kristo diha sa Juan 14 versikulo 6, ako ang kamatuoran. Amen. Unsa gani mabasa diha, Brother John? Liog kog basa. Kinanglan ang atuang itudlo o ipasikad ginato sa mabasa, Brother John. John chapter 14 verse number 6 unsay sulti ni Ginoong Hesus Kristo? John chapter 14 verse number 5 Verse number 5 sugod. Si Tomas nagaingon ngadto kaniya, Ginoo, kami wala mahibalo kung asa ikaw moadto. Kung saon nga kami makahibalo sa dalan. Verse number 6. Si Jesus nagaingon ngadto kaniya, ako mao ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay tao nga nagaadto sa Amahan apan pinaagi kanako. Amen. Klaro kayo nga apan karon wa na ta pasagdi sa Dios, gitagaan na ta og manluluwas way lain
diha sa persona ni Ginoong Hesus Kristo. Amen. O bisan pa sa pagpuyo dinhi nining kalibutanan ni Ginoong Hesus Kristo dito sa nasod nga Israel, ang pulong niya, ang maong sulti ni Ginoong Hesus Kristo nga siya ang dalan. Siya ang kamatuoran, subusa ang kamatuoran nakaangkla diha sa persona sa kamatuoran. Amen. Amen. Kung unsa ang mga pulong sa kamatuoran nga way lain si Ginoong Hesus Kristo ang nag-angkon nga siya ang kamatuoran, busa diha ta mo sandig niya, diha ta mo tuo niya, kay siya lamang ang nagpatuo nga siya ang kamatuoran. Ug matod pa dinhi, balikan nato ang atong gibasa sa Acts chapter 17 nga ang Dios naghatag nato og nagsugo. Wala na ta pasagdi sa Dios sa atong panahon karon, panahon sa grasya. Wala na ta pasagdi sa Dios, but now commandeth. Gisugo niya ang tanang tao apan karon nagasugo sa tanang mga tao sa matag dapit sa paghinulsol. Dili lang ni exclusive kung naatay maayo nga tumanon nga balaod, Brother John, kini nga balaod sa Dios. Kini nga sugo sa Dios mo ni tumano na to nga maghinulsol ta gikan sa tuang pagkadili Dios nun. Kung dili gani ka Dios nun, bot pasabot wala ka giila sa Dios nga iyang anak. Kung dili ka Dios nun, matud pa ni Brother JM, yuwan on. Amen. Kung dili ta Dios nun, aw ta tubangan sa Dios. Pero Diyos nun ka o riwanon ka, Brother Ninja, ang ingon dere, commanded all. Commanded. Exempted. Walay exempted ang gikamand ani Brother John tanang tao Amen. nga dili ka anak sa Dios gikaman ka, basta tao ka, usa ka nga gikaman sa Dios nga masulsol. Amen. Nga karon nagasugo sa tanang mga tao sa matag dapit sa paghinulsol. Nganong maghinulsol man ang tao, Brother John? Verse number 31, tungod kay siya nakatakda na og usa ka adlaw. Amen. Amen. Na kaadlaw nga gitakda ang Dios nga ikaw hukman kaniya. Amen. Ug ang tungod kay siya nakatakda na og usa ka adlaw nga siya mukom sa kalibutan. Hukman sa Dios ang kalibutan pinaagi sa pagka imo makitan diha pinaagi ni anang tawo nga kang kinsa siya misugo. Amen. Way laing gisugo ang Dios nga sa pag-anhi dinhi sa kalibutan. Way laing gisugo ang Dios sa pagtugyan sa iyang kinabuhi para sa iyahang mga katawhan. Amen. Para sa mga tao nga gitakda na sa Dios nga naay usa ka adlaw nga siya mohukom sa kalibutan diha sa pagkamatarong. Way laing matarong gawas pinaagi diha ni Ginoong Hesus Kristo. Way laing tarong. Ang bugtong tarong walay sala, sinless nga tao, way lain si Kristo Hesus. Og ang iyang pagkamatarong, Brother John, muhukom sa kalibutan diha sa pagkamatarong pinaagi ni anang tawo nga kang kinsa siya misugo. Diin mahitungod niini siya nakahatag og kasiguruhan. Amen. Amen. Wa tay laing dangpan para sa kasiguraduhan sa atong kaluwasan. Ang bugtong makahimo kanimo og tarong atubangan sa Dios. Way lain nga tarong nga tawo nga kinahanglan natong saligan nga ang iyang pagkamatarong ato ang masulob. Way lain ang pagkamatarong ni Ginoong Hesus Kristo. Amen. Mahitungod niini siya og kasiguraduhan ngadto sa tanang tao. Amen. Diin diha nga siya nagbanhaw kaniya gikan sa mga patay. Amen. So, ato ang nakit-an dinhi, Brother John, nga ang Dios naghatag yung kasiguraduhan.
Amen. Nga dapat ang tao mudangop diha sa gihatag nga kasiguraduhan sa Dios. Amen. Kay kung dili ka mosanong kung unsay kasiguraduhan nga gihatag sa Dios para sa imuhang kaluwasan, aw labing wa gyud nay sigurado. Kay ang Dios na maoy mo og kasiguraduhan gyud, busa didto ta mudangop kung unsa nga kasiguraduhan. Ang pangutana karon, Brother John, nga kinahanglan atuang masabtan, nganong sigurado mangyud ta nga kung mosalig ta diha ni Ginoong Hesus Kristo, makabaton ta sa kasiguraduhan sa kaluwasan. Unsa may nganong kung mosalig ta diha ni Ginoong Hesus Kristo, makasiguro mangyud ta, sigurado gyud nga makabaton ka sa kaluwasan. Amen. Amen. Ato ang abrihan diha sa Acts chapter 2 verse 36 to 37, Brother John. Usa sa mga rason nganong makasiguro gyud ta nga ang Dios naghatag kanatong kasiguraduhan nga kung mosalig ta diha ni Ginoong Hesus Kristo, maluwas gyud ta. Unsa may naa diha ni Ginoong Hesus Kristo nganong siya man gyud ang gihatag sa Dios. Diha sa Acts chapter 2 verse 37, liog kog basa, Brother John. Acts chapter 2 verse 36 to 37. Busa iugot ng tibuok balay sa Israel mahibalo nga masaligon. Nang Dios mihimo sa maong Hesus kinsa inyong gilansang sa cross nga Ginoo og Kristo. Amen. So busa ato ang makit-an dinhi, Brother John, nga Kristo nga ato ang gisaligan kini Ginoo. Imo makitan diha that God hath made the same Jesus whom He have crucified. So ang gilansang si Ginoong Hesus Kristo nga Ginoo o Kristo. So buot pasabot ang iyahang gihatag, Brother John, nga mao si Ginoong Hesus Kristo Lord. So busa didto ta mosalig sa nga gilansang sa cross. Amen. Imo makitan diha nga Ginoo kinsa inyong gilansang sa cross nga Ginoo og Kristo. So way lalis, Brother John, si Ginoong Hesus Kristo Ginoo gyud siya. Amen. Lalis, Brother John, nga si Ginoong Hesus siya gyud ang maong Kristo. Amen. Juan 4:42, John chapter 4 verse number 42, o kung wa ko masayok, kung unsa ang nganong gihinganlan gid siya og Kristo, Brother John, unsa man gyud mensahe sa ngalan sa maong Kristo. John chapter 4 verse number 42, lihok kog basa, Brother John. Og miingon ngadto sa babayi, karon kami nagsalig. Dili tungod sa imong gisulti, kay kami mismo nakadungog kaniya og nahibalo nga kini mao gayud ang Kristo ang manluluwas sa kalibutan. Amen. So ang gihatag sa Dios nga Hesus nga mao ang Ginoo og Kristo, ang iyang ngalan palang gani, Brother John, Kristo man sa kalibutan. So buot pasabot kay manluluwa sa kalibutan, dapat ang mga tao dito mosalig niya para maluwas. Amen. Amen. Kung nangita kag kaluwasan, o siyempre muadto ka sa manluluwas. So wala gyud naghisgot ang balaang kasulatan nga kung gusto ka magpamembro kag relihiyon. Amen. Bisan pagani kita dinhi, Brother John, wa gyud tagadala og relihiyon, wa ta naginto nila og relihiyon. Ang atoa lang nga bisan asa sila nga relihiyon, basta ang ilang gisaligan nga manluluwas, way lain si Ginoong Hesus Kristo, sigurado nga makabaton sila sa kasiguraduhan sa kaluwasan. Amen. So matod ba diha ni John? Matod pa sa mga tao ang apas ngadto sa babae, Brother John,
nga nagsulti ang babae nga mao kini ang Kristo. O sila gid mismo ilang gi pamati sila gid mismo nakadungog kaniya o sila nagsulti nga kini mao gayud ang Kristo ang manluluwas sa kalibutan. So unang rason nganong sigurado gyud ang imong kaluwasan kung ang imong saligan si Ginoong Hesus Kristo, kay ang imong gisaligan nga persona, Brother John, Ginoo og manluluwas sa kalibutan nga mao Kristo. Ikaduhang rason, Brother John, 1 Thessalonians chapter 1 verse number 5. 1 Thessalonians, abrihan nato ang sulat ni Apostol Paul kung unsay sulti niya. 1 Thessalonians nganong sigurado gyud ta sa kaluwasan. 1 Thessalonians chapter 1 verse number 5. Lihok kog basa, Brother John. 1 Thessalonians 1 verse 5. Kaya among maayong balita wala niabot nga na kaninyo sa pulong lamang. Apan sa gahom usab ug sa balaang espiritu ug sa dako nga pagkamasaligon. Ingon kamo nasayon unsa nga matang sa mga tawo diha kaninyo tungod ug alang kaninyo. For our gospel came not unto you in word only, but also in power. So buot pasabot ang atuang manluluwas, Brother John, gamhanan o ang iyang mga pulong ang pulong mahitungod sa maayong balita, Brother John, gahom. Naay gahom. Apan sa gahom usab. Okay? So mangita maganitag pinakakusgan nga ato ang saligan, Brother John, para labanan ka. How much more si Ginoong Hesus Kristo nga bisan pa ang iyang gihimo nga maayong balita gahom kini sa Dios. Matod pa ni Apostol Paul diha sa Roma 1:6, lihok kog basa, Brother JM. Roma chapter 1 verse number 16. Uno guys. Romans chapter 1 verse number 16. Romans chapter 1 verse number 16, matod sa pulong sa Dios, matod pa ni Apostol Paul, for I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God. Amen. Kay kini mao ang gahom sa Dios. Kay kini mao ang gahom sa Dios ngadto sa kaluwasan. Subot pasabot ang maayong balita nga gihimo sa kana nga Ginoo og Kristo, Brother John. So siyang pagka-Kristo gitawag siya og manluluwas sa kalibutan. Ug wa lang siya nagpabilin nga gitawag lang siya og manluluwas, kundi naa pagyud gibuhat, Brother John, nga mo'y balita kanatong mga makasasala. Amen. Ug matod pa ni Apostol Paul, kay ang among maayong balita wala miabot nganha kaninyo sa pulong lamang. So wala mo abot ang maayong balita pinaagi ang sa pulong, Brother John, apan sa gahom usab. Nganuman, kay ang maayong balita kini gahom sa Dios ngadto sa kaluwasan. So kung naay gahom, naay ang espiritu. Nga human nga makadungog ka sa maayong balita, Brother John, ug mosalig ka diha ni Ginoong Hesus Kristo, silyuhan ka sa balaang espiritu. Ephesians chapter verse number 13. So una, ang maayong nga gibuhat sa Kristo nga atong Ginoo nga saan? Then dugang pa in assurance. Amen. Matod pa ni Apostol Paul, for our gospel came not unto you in word only, but also in power, in the Holy Ghost, and in assurance. Dako nga pagka. So dako kay masaligon, Brother John, nga kung mosalig yun ta diha ni Ginoong Hesus Kristo,
kasiguraduhan gyud sa kaluwasan. Amen. John chapter 14 verse number 26. 1 Corinthians chapter 1 verse 23 to 24, Brother John. 1 Corinthians chapter Chapter 1 verse 23 to 24. Nga ang Brother John, Amen. nga nakini siya ay gahom kay si Kristo mao ang gahom ang kaalam sa Dios. 1 Corinthians chapter 1 verse 23 to 24. Nagingon siya dire, apar nga among giwali si Kristo nga gilansang sa cross. Ngadto sa mga Hudiyo usa ka kapandulan, ug ngadto sa mga Grigo binuang. Verse 24. Sila nga mga tinawag, mga Hudiyo ug mga Grigo, si Kristo ang gahom sa Dios ug ang kaalam sa Dios. Amen. Ang gihatag nga Kristo, Brother John, siya ang gahom sa Dios. O ang iyang gihimo nga maayong balita, Brother John, gahom sa Dios para sa kaluwasan. Then si kaalam sa Dios, mao na mga pulong noong Hesus Kristo. Ito'y mga gipangwali sa mga apostoles, Brother John, nga gigayran sila sa balaang espiritu. Amen. Nga mao'y nagtudlo kanila ug mao'y nagpahinumdom kanila sa mga butang nga bisan unsa nga gisulti ni Ginoong Hesus Kristo ngadto kanila. John chapter 14 verse number 26. John chapter 14 verse number 26. Apan ang maglilipay nga mao ang balaang espiritu, kinsa ipadala sa Amahan diha sa akong ngalan. Siya mutudlo kami mga butang magdala sa tanang mga panunduman sa nga akong gisulti nga na kaninyo. So ang balaang espiritu, so makasiguro gyud ta, Brother John, nga ang mga gipamulong sa mga apostoles nga gisulat din ang kasulatan, makasiguro gyud ta nga gatong mga pulunga, Brother John, kasiguraduhan gyud. Amen. Kamatuoran gyud kay una ang mga pulong nga gipamatud-an nila sa mga apostoles wala guide para dili sila masayop, Brother John, kung unsa ang mga pulong ni Jesus Kristo. Ug mao kanay gisulti diha ni Apostol Paul sa Hebrews chapter 2 verse number 2 nga usaon na to sa pag-iskapar. Amen. Hebrews chapter 2 verse number 3. Liog kog basa, Brother John. Hebrews 2:3. Unsaon nato sa pag kung kita dili manumbalin sa mao kada kaluwasan nga una gisugdan sa pagpamulong sa Ginoo o gipamatuod ngadto kanato pinaagi kanila nga nakadungog kaniya. Amen. So klaro kay Brother John nga una mulong sa maong dako nga kaluwasan ang gihatag nga Ginoo ug Kristo. Amen. Ang manluluwas sa kalibutan ug kana nga Kristo na siya gihimo dito sa cross sa Kalbaryo nga mo'y kabayaran sa tuwa mga sala, siya gilansang namatay, gilubog na banhaw sa ikatulo ka adlaw nga mo'y naghatag og kasiguraduhan kanatong mga mosalig diha niya Brother John. Amen. Amen. Kan Brother John, mo'y naghatag og kasiguraduhan, mo'y gahom sa Dios ug ang kaalam sa Dios. Then, ang naghatag kanato og kasiguraduhan, he hath given assurance unto all men, kay gibanhaw niya si Ginoong Hesus Kristo. Una, gitagaan ta og mga bahandi sa takos nga kasiguraduhan sa pagsabot, Brother John. Chapter 2 verse number 2. Verse 2. Aron ang ilang mga kasing-kasing unta malipay. Ingon nga nahiusa diha sa gugma ug ngadto sa tanang mga bahandi sa hingpit nga kasiguruhan sa pagpanabot ngadto sa pag-ila sa misteryo sa Dios ug sa Amahan ug kang Kristo. Amen. That their heart might be comforted, being knit together in love unto all riches of
of the full assurance of understanding. Ng mga bahandi sa hingpit. Amen. Ang kaluwasan hingpit. Amen. Ang kaluwasan sigurado. Og ni naghatag kanatog hingpit nga kasigurado ngadto sa pag-ila sa misteryo sa Dios sa Amahan ug kang Amen. So gitaghan kita og full assurance of us understanding mahitungod sa Dios, mahitungod sa Amahan ug mahitungod kang Kristo. Nang ilhan nato kung kinsa gayud si Ginoong Hesus Kristo, kinsa mo'y nagpadala kaniya og ngano unsay tumong anong gihatag si Ginoong Hesus Kristo para sa kaluwasan sa mga tao. Amen. Amen. So unto all riches of the full assurance of understanding. Verse number 8, Colossians chapter 2 verse number 8. Colossians 2 verse 8. Mm. Pagbantay basin adunay tawo nga magadaot kaninyo pinaagi sa filosofiya ug kawang nga pagpanglimbong. Subay sa tradisyon sa mga tawo, subay sa mga unang lagda sa kalibutan ug dili sunod ni Kristo. Amen. Ug naay commandment ang Dios nga pinaagi kang apo nga kinahanglan magbantay. Kaya dunay mga tao nga kanin agi sa filosofiya ug kawang nga panglimbong. Amen. Naay mga limbungan nga wala nagtudlo mahitungod sa kamatuoran. Subay tradisyon sa mga tao. Klaro kay relihiyon, Brother John. Subay sa tradisyon. Then subay sa mga unang lagda sa kalibutan. Og kini og dili sunod ni Kristo. Amen. So watay laing saligan si Ginoong Hesus Kristo sa tuang kaluwasan. Ug watay watay lain nga barugan kundi ang mga kamatuoran nga nabatik sa balaang kasulatan nga maoy mga pulong ni Ginoong Hesus Kristo. Nga maoy gipang sulat sa mga apostoles para kana believers. Amen. So una naghatag kanato og kasigurado sa pagpanabot nato sa bahandi, mga bahandi na hingpit nga kasiguraduhan sa pagpanabot. Amen. So kining pulong sa Dios mao kini naghatag kanato og mga pagtulunan, naghatag kanato og mga pagbadlong, naghatag kanato og mga commandment, naghatag kanato og mga kamatuoran mahitungod kung unsa ug kinsa si Ginoong Hesus Kristo ug nganong musalig niya. Kaduha, mihatag siya og hingpit nga kasiguraduhan sa paglaom. Amen. Hebrews chapter 6 verse number 11. Hebrews 6 verse 11. Kung kami nagtinguha ang matag usa kaninyo magpakita sa samang nga pagkamakugihon ngadto sa hingpit nga kasiguruhan sa paglaom hangtod sa katapusan. Amen. Dili lang niingon Brother John nga tunga lang nga kasiguraduhan. Dili lang niingon Brother John nga pipila lang nga siguro, kundi ang gihatag nganhi kanato Brother John ngadto sa hingpit nga kasiguruhan sa paglaom. Amen. Naglaom ta diha sa kaluwasan nga atong Brother John tungod kay ning salig ta diha ni Ginoo to. Dili lang ingon nga pinaagi lang siyahang mga pagpalaom, kundi naghatag gud nato og hingpit nga kasiguraduhan sa paglaom. Amen. Amen. Nganong makalaom gyud ta diha ni Ginoong Hesus Kristo? Unang butang dili siya bakakon. Ikaduha, siya gyud maoy gisugo sa Dios nga atong Amahan. Ikaduha, siya ang Ginoo og Kristo. Ikaupat, naa siya gihimo nga kabayaran sa atuang mga sala nga kung mosalig ta diha niya, pasayloon ta sa tuang Amahan. Ikaupat, nga naghatag siya og kasiguraduhan pinaagi sa hingpit nga paglaom, Brother John. Amen. Makalaom gyud ta diha ni Ginoong Hesus Kristo na ay
mga tao dinis kalibutan, kusog kayo magpasalig, Brother John. Amen? O kalibutan, ilahan na ganing na isan pa sa pagpamulong, nga mo sulti dayon, asalig lang ayo laom. Diba? Ug maunay realidad sa kalibutan karon nga kung nagpasalig nimo, dili lang ka mulaom, musalig lang ka pero ayaw og laom. Pero ni Ginoong Hesus Kristo, Brother John, nagpasalig siya ug nagpalaom pagyud siya. Amen. So wa gyud tayo lauman kundi ang iyahang mga tungod sa unsa may Paul. Colossians chapter 5. Tungod sa paglaom nga malang kaninyo didto sa langit. Na mahitungod niini kamo tungod kaniadto diha sa kamaturan. Amen. So klaro kayo nga naatay paglaom nga gitigom didto sa langit tungod kay ning sanungta sa pulong sa kamatuoran sa maayong balita. Amen. Ug mao ka ng pulong sa kamatuoran sa maayong balita na si Kristo Jesus nag-antos, si Kristo sa cross, si Kristo Jesus mga pakigsabot sa saad nga mga walay paglaom o mga walay Dios dinhi sa kalibutan. Amen. Kaniadto nga wa pa ta nahimong anak sa Dios, wala tay paglaom. Amen. Mga wala Kristo. Salig diha ni Ginoong Hesus Kristo, wala kay Kristo. Wala kay manluluwas, buot pasabot dili ka luwas. Kay wa man kay manluluwas. Walay Dios dinhi sa kalibutan. Pag kay Dios dinhi sa kalibutan, kung di ka mosalig ni Ginoong Hesus Kristo, o dili ka Dios nun. Amen? Kay wala kay Dios, wala kay Kristo, wala kay manluluwas. Ang kapungot sa Dios nagpabilin diha kanimo. Dili ka niya anak. Dili ka pinasaylo sa Dios, kaaway ka sa Dios. Gikapungtan ka sa Dios. So kung kay gikapungtan nga tao John, pasudlon di ni malay. Di ba natural dili gyud ka pasudlon? Kontra man kaniya. The same usab na sa Dios. Kung wa ka mo sanong ang gipadala nga mao si Kristos, ang kapungot sa Dios nagpabilin gyapon diha kanimo. Ngano pabilin ang imong pagsasala diha sa iyahang atubangan. Amen. Mga walay paglaom ug mga walay Dios ni dinhis kalibutan. Kung wa kay Kristo, dili ka luwas. Kung wa kay Kristo, wala kay paglaom. Dili makaluwas. Wa gyud kay paglaom. Ngano man, muabot kanimo ang kamatayon. Ug kung muabot kanimo ang kamatayon, naay kalaglagan nga nagpaabot kanimo. Nga mao ang hukom sa Dios tungod kay gikapungtan kaniya o natural asa man kaniya dalon sa impyerno. Amen. Colossians chapter 1 verse number 23. Colossians chapter 1 verse 23. Kung kamo magpadayon diha sa pagtuo nga gipasukad o gipalig-on, ug dili matarog gikan sa paglaom ng balita. Amen. Na inyo Matarog. Paglaom sa yung balita. Kumo balita na siya ay paglaom. Amen. Kung wa Brother John, di na tawag mayong balita oy. Nabagoy mayong balita nang wa man di man ka baton o kasiguraduhan, wa man kay paglaom. So, gitawag siya maayong balita na siya ay paglaom. Amen. Then last, Hebrews chapter 10 verse number 22. Gitagaan pagyutag higpit nga kasiguraduhan sa pag Hebrews 10 verse 22. Manool kita uban ang tinuod nga kasing-kasing diha sa hingpit nga kasiguruhan sa pagtuo. Amen. Nga nagapon
sa atong mga kasing-kasing nga napisik-pisikan gikan sa usa ka daw. O ang atong mga lawas na hugasan pinaagi sa putli nga tubig. Amen. So klaro kayo Brother John nga naihingpit na kasiguraduhan sa pagtuo. Amen. Yang taingon nga basta-basta nga mutuo lang tadayon. Amen. Ang uban pangutanon depende na sa pagtuo nato brad. Unsa man gyud ay ang imong pagtuo? Kinsa man gyud makabaton kita og kaluwasan, mosalig ta diha niya. Amen. Amen. So kung nagtuo nga si Kristo Jesus manluluwas, unsa may imong pagtuo karon? Parehar gud anang doktor, nagtuo ka nga doktor, di naa kay sakit. Mo resita ba gyud na siya nimo kung di ka moduol diha niya kay magparesita ka? Mo ana ka nga awam ko'y salig anang doktora, di ko ana niya magparesita. O di gid ka niya maresetahan. Amen. Dili gid ka niya matambalan sa imong sakit. Ngano man, wa man kay salig sa kana nga doktor. Pero nagtuo ka nga siya doktor. Amen. Usab na sa pagtuo nato ni Ginoong Hesus Kristo. Halos tibuok kalibutan Brother John, Brother GM nagtuo ni Ginoong Hesus Kristo. Ang pangutana, ning salig ba na sila ni Ginoong Hesus Kristo para sa ilang kaluwasan? Igo ra sa pagtuo. Nagtuo. Na silang huna-huna nga nagtuo sila. Pero ang pangutana, ning salig ba na sila ni Ginoong Hesus Kristo para sa ilang kaluwasan? Kung dili gani sila, kung wala gani mosalig ni Ginoong Hesus Kristo, hasta lang sila sa pagtuo ni Ginoong Hesus Kristo nga si Ginoong Hesus Kristo manluluwas pero wa sila misalig, nagpabilin gyapon nga wa sila'y kasiguraduhan sa kaluwasan. Og si Ginoong Hesus Kristo, siya ang hingpit nga pagtuo, naghatag sa kasiguraduhan sa atong pagtuo. Siya ang atong pagtuo, atong gituhuan. Matod pabitaw diha ni Apostol Paul, Brother John, muna din sila. Daw, unsa magidiay ang inyong pagtuo? Mauni ang atong pagtuo, John. Nagtuo ta una, nagtuo mi nga si Ginoong Hesus Kristo lang gyud ang makaluwas. Amen. Dili ang relihiyon. Og si Ginoong Hesus Kristo wala nagtukod relihiyon. Nagtukod og relihiyon bradoy. Tagay kog verse nga nagtukod siya og relihiyon. Unsang relihiyon na? Amen. Ang iyang gitukod church, ang iyang lawas, og mahimo kang miyembro sa lawas. Kung mosalig ka diha niya, kay bautismuhan ka sa balaang espiritu, silyuhan ka sa balaang espiritu. Ang balaang espiritu mo'y matuod nga ikaw anak ka sa Dios. Amen. Sa tilawhanon nga pamaagi nga mahimo kang miyembro sa lawas ni Kristo, kundi ang balaang espiritu ka diha ni Ginoong Hesus Kristo, diha kasi nga ang Dios nagbanhaw kaniya. Romans chapter 10 verse 8 to 9 and 10 nga ang Dios nagbanhaw kaniya gikan sa mga patay, ikaw gayud maluwas. Amen. Ug matod pa ni Apostol Paul, gipangutana siya, I do to be saved. Unsay akong himuon para, unsay akong buhaton para maluwas? Unsay tubag ni Apostol Paul, sumalig ka ni Ginoong Hesus Kristo ug ikaw maluwas. Amen. Wa mo tubag si Apostol Paul, oy pamimbro ka ng relihiyon na. Wa mo tubag si Apostol Paul, oy pabautismo kas tubig. Nganuman, ang bugtong matag kanimo og kapasayloan way lain si Ginoong Hesus Kristo. Amen. Ang iyang gibuhat dito sa cross. Og matod pa ni Apostol Paul, wala niya igakaulaw ang mayong balita ni Ginoong Hesus Kristo kay kini gahom sa Dios ngadto sa kaluwasan. Ang mayong balita nga si Ginoong Hesus Kristo gilansang sa cross, namatay, gilubong, banhaw sa kitulo ka adlaw. Kini naghatag kanato og kasiguraduhan sa atong kaluwasan. Amen. Amen.
So dili pinaagi og relihiyon. Wa mi gawali og relihiyon. Amen. Ang giwali kaninyo si Kristo Jesus. Daon sa magyud ang atong pagtuo, Brother John, Romans chapter 4 verse number 5. Mao kini ato ang last nga verse. Mao ni ang atong pagtuo. Romans Chapter 4 verse number 5. Romans chapter 4 verse Apan ngadto kaniya nga wala nagabuhat, apan nagasalig nganha kaniya nga nagapakamatarong sa mga dilidyoson. Ang iyang pagtuo giisip nga alang sa pagkamatarong. Unsay iyang pagtuo diha, Brother John? Nga kung mosalig kaniya nga nagamatarong sa dili Dios nun, ang iyang pagtuo giisip sa pagkamatarong. Amen? So kung giisip na nga pagkamatarong sa Dios, syempre tarong ka atubangan sa Dios. Nganuman, kay ang imong gisaligan si Ginoong Hesus Kristo ang nagamatarong sa diyang wala kay Kristo. Wala ka gisilyuhan sa balaang espiritu, dili ka anak sa Dios. Amen. So kung dili ka anak sa Dios, ungodly ka, dili ka Dios nun. Mahimo lamang kang Dios nun, mahimo lamang kang anak sa Dios kung mosalig ka diha sa imong kasing-kasing nga ang Dios nagbanhaw kaniya gikan sa mga patay. Amen. Mao gyud nay dakong tubag. Kung naa gani mangutana kaninyo, what must I do to be saved? Sumalig ka ni Ginoong Hesus Kristo ug ikaw maluwas. Dili relihiyon. Amen. Ug mao kana nga tuang gitun-an ini nga kahaponon, he hath given assurance unto all men. Number 1, unto all riches of full assurance of understanding. Number 2, full assurance of hope. Number 3, full assurance of faith. Amen. So mao kana ato ang gitunan ini nga kahaponon, according as it is written. Ug madto kita